nais sabihin pero nahihiya, walang lakas ng loob. Natatakot na baka pagtawanan mo ang accent ko, kasi nga Bisaya ako. Ewan ko pa kung ba. Unsa man ang problema ba? Akong uyab, nahimo ng feminist. Sige siya og istorya kabahin anang gender equality. Unsa man na murag dili man na mahinungdanon para nako. Murag hapit na jud ko niya biyaan para lang ana. Tungod kay feminista na siya, wala nagpasabot nga makibulag na siya nimo. Dili lang kababayin-an ang makabenepisyo sa gender equality. Kang tanan pwede. Time sa ato pa pwede pa ko magpabiling lalaki. Makigdate sa akong uyab nga adunay gender equality. Oo, syempre. Ingon ani na siya. Sama sa edukasyon, kung kita nag-focus nga adunay patas nga pag-edukar sa mga kababayin-an o kalalakinhan, ang resulta mas mudagan pa ang mga doktor, abogado, inhinyero, negosyante nga babayi o lalaki. Ang dugang nga doktor nagpasabot nga mas maayong programa sa maayong panglawas para sa tanang Pilipinong babayi man o lalaki. Lain pang benepisyo sa gender equality, mao nga kita adunay himsog nga kababayin-an. Tungod kay mas maminus-minusan na ang pang-abuso ug adunay mas maayong pagdesisyon may tungod sa panglawas sa inahan ug anak. Busa ang kinabuhi, pareho ra og balor. Pero dili lang kutob dinha. Ang gender equality nagaapektar sa tanang aspeto sa kinabuhi sa tawo, sama sa pang-ekonomikanhong benepisyo. Ang gender equality nagpasabot nga mas daghang naedukar nga mga kababayin-an. Busa mas daghang babayi ang adunay kahibalo ug kahanas sa pagpanarbaho. Busa mas mudaghan pa ang bag-ong mamugna nga teknolohiya ug mas malambuon pa ang komunidad. Ug mas dako nga income para sa pamilya ug buwis sa gobyerno. Kinsa kaha ang adunay dako og income? Ang asawa o anak nga babayi, nga engineer o ang labandera? Karon atong basihan ang relasyon nimo sa imong uyab ug sa laing babaye sa imong kinabuhi sama sa imong higala ug sa imong mama. Kalabanan sa mga lalaki, adunay panghuna-huna nga ang gender equality makapaubos o makapaminos sa ilang pagkalalaki. Kabalo ka, dili na tinuod. Ang buot ipasabot sa gender equality mao ang pagpataas sa dignidad ug oportunidad sa mga kababayin-an kauban sa kalalakinhan ngadto sa komunidad nga adunay paglambo ug malinawon. Ang gender equality usab nagpagaan sa ginbuhaton sa kalalakinhan sa panimalay o pamilya kay pwede na mangita og income si Mrs. Isip resulta, mas dili na sa puton si Mr. ug mas aduna sila'y hayag nga kaugmaon para sa pagkabot sa ilang mga pangandoy. Pamilyang adunay pagsinabtanay ug respeto sa matag usa. Sa sosyal ug pakigrelasyon nimo sa uban mao kini. Ang komunidad ug nasod nga walay gender equality mao ang komunidad nga walay gamot o kagikan. Pero kung aduna kitay respeto sa matag usa, unya ato kining gimatuto sa atong mga anak gikan pa sa lingmod pa ilang panghuna-una, makita nato nga mahimahimong tiunay nga lig-on ug himsog ug malipayon kitang tanan. Mao kini ang maayong mensahe ug tumong sa gender equality. Unsa ka ang itsura sa kalibutan kung aduna na gender equality? Ganahan ko nga makakita na. Ikaw ka, ganahan ka?